Malipay nga gipahibalo ni punong barangay Arnel Arlacchio ang pagkumpleto sa unang hugna sa proyekto nga naglakip sa pagpatukod sa comfort room ug mini park sa ilang barangay. Ang proyekto nga gipunduhan sa kagamhanang lokal sa dapitan sa pagpangulo ni Mayor Seth Frederick Bullet P. Alosos na kantidad og 1,020,000 pesos. Ang comfort room nga adunay gidakon nga 20 square meters gibahin alang sa pandalaki ug pambabayi. Ang pagkumpleto niini naghatag sa mga residente og mas maayong kahimtang sa personal nga pagatiman. Samtang ang umaabot nga mini park nagsaad og lugar para sa dula ug paglingaw-lingaw sa mga kabataan ug pamilya. Daghang salamat ni Mayor Bullet Alosos kinagitagaan mi niyang Casillas para sa mga katawhan diri sa San Vicente, Dapitan City. Salamat kaayo Mayor. Ang mga pasilidad nagsuporta sa panginahanglan sa barangay ug naghatag og dugang kaayuhan sa lokal nga komunidad. Si Barangay Kapitan Lacchio nagpasalamat kang Mayor Bullet Alosos alang sa walay puas nga suporta nga gihatag sa ilang barangay. Maayong adlaw sa tanan, ako diay si Barangay Captain Arnel Lacchio sa Barangay San Vicente, sakop sa Dapitan. Nagapasalamat og dako sa ato ang city government headed by Mayor Bullet Alosos nga gitagaan og dakong kantidad ang ato ang amuang barangay nga gaman mi og comfort room para sa tanan nga mga lumulupyo or lumalabay nga mga pasahero aron mahatagan sila og comfortability sa ila ang gustong pwede nilang gamiton na ay kanang kaliguanan sa mga babae o pang lalaki o pila ka mga ihianan o mga bawol nga pwede nilang kabawasan. Og kini nga proyekto nagkantidad kini og 1 milyones kapin og kanang aduna pay umaabot nga hinaot nga hatagan pagyud og dugang pundo ni Mayor para sa amuang mini park sa barangay para pud sa mga katawhan nga pwede nilang ka-standbyan, kasuroy-suroyan o labaw sa tanan mahatagan og kalimpyo ang among barangay ug kahapsay. Mayor, daghang kayong salamat sa imo ang suporta, no? Hinaot pa unta nga aduna pay mga katuigan nga imo ang paglingkod aron kami matagan na pud usab sa imo ang suporta diri sa barangay. Dako usab ilang kalipay nga nahatagan og gigayon nga mapalambo pa ang ilang barangay pinaagi iniini nga mga inisyatibo. Ang Phase 1 project nagpakita og pagtutok sa administrasyon ni Mayor Bullet Alosos sa pagpauswag sa mga komunidad pinaagi sa paghatag og infrastruktura nga magpahapsay sa panginabuhi sa mga katawhan ug maghatag og dugang benepisyo ug kalipay sa mga residente sa Barangay San Vicente.